May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Mga igsuon, be honest. Kinsa nato dinhi ang nakasulay nga nakapangilad. Dili siguro tong big time nga budol-budol. Kung dili ka na bang sweet words, good actions kunuhay, pero di ay binutbut ra. Para lang di ay sa imong selfish interest. And later on, imo gyung nakita ang sakit kaayo nga epekto ngadto sa tao nga imo giilad. Wala ta makonsensya. Maura ba nay mensahe ni Kristo mga igsuon sa ebanghelyo karon? Ang kahoy nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton dili maayog bunga. Mga igsuon hinumdumi, bisan pag-unsa ka sweet words or good actions kunuhay, basta bad intention, mugawas ug mugawas gyud ng bad ug sakit nga epekto sa tawo nga imong giilad. Example, namaligya ka og second hand nga sakyanan. And nay interesado nga mopalit. Pero ang imong gisulti, good condition ang sakyanan, walay guba. And yet kabalo ka nga naay piyesa nga guba. Kung unta imo na lang gisultian nga mao ni nga guba ni aron paliton gihapon niya pero ipaayo. Pero namakaka imo siyang giilad. Gipalit sa buyer. Unsay epekto ato pag uli niya, pagkabalo niya nga guba ang sakyanan, nailad siya. Sakit ka ito alang niya. Mauna atong nahunaon mga igsuon. Again, baliko nako, bisan pag-unsa ka sweet words, good actions kunuhay, basta pagpangilad ang intensyon, mugawas ug mugawas ra gyud ang epekto. Dayon luoy pod ang atong giilad. Sakit ka inaalang nila. So mga igsuon, kung naatay plano nga mangilad or kung gasige na tagbuhat anak, please let us stop that. Think of the other person. Unsa na kasakit alang niya. Nga dili di ay tinuod or sincero ang imong intention. Okay? God bless.